sa paglungsod ay kutang Ginoo. Kay siya si Jesus ang atong manunubos. Mayat na ulang, hey! Mamusayaw, karon magsarga na mga problema. Sulbarin niya karon dungan ka sa pagsayaw, itanta ng Kristo anong magluya. Karon dungan ka sa paglusod. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandin. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong bugana. Abanay ang kabalaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo ang siyang bahandit, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan. Ayong utak sa tanang maigsoon, happy Sunday everyone. Salamat sa Ginoo sa ikatadalas nga Domingo sa Disyembre. Taong nga suma Domingo maigsoon, that is 29, last Sunday of December. Pausap na ipag-ikan sa itong station manager, gikan sa City of Kalugtugan, Barangay Sardinia, alang sa Pizza 30. Nga mo'y mag-aon diya sa espirituhan at nabalin sa dakong pagpasalamat diya sa area sa Pilipigan. May butag diya sa Pilipigan, ilabi na ninong kitoy nga kanunay yun nga nagasunod din atong programa, mga Turan family. O ni Pastora April Miakang Turan, o sa tanang kaigsunan diya sa Pilipigan. Nagulat-ulat ko maigsun kung mohunong ng dalong halunto ko. Ulat mga kaigsunan tungod kay dilit sa pwede nga masilan tayo ang mga gamit mga igsoon mo na nga dugay tang nakasugod tungod kay ako ang paminaw ang panahon kasi nga kalundod ka niya may igsoon niya pusok sa pangulan. Sa ngalan sa labing halandon nga Diyos, sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend King Brian Makasaol. Ani ang usap ang kinimukos kalagat, ubos nga higala, ubos nga bigo, ubos nga sulog din sa FM Radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni ako ani ni pasakot ang isong kay Mindalagan. Wala nga salamat sa tanan nga nagwas karon. Ilabi na sa ako ang wife na naa sa Saudi Arabia, ilabi na sa kinabuhi ni Sir Florentino from Davao City, may isang ilabi na ni Sir Rowell. Salamat sa Ginoo nga Ginoo kanunay naghatag ka na itong kagawasan kung kita makadaig mo makahimaya nga ito sa Ginoo. Dalay ko ang Ginoo, paayong butag sa imuha nga kinabuhi Pastor o sa kalinaw o grasya sa Ginoo Yesu Kristo pagkuban kanunay diha sa inyong kinabuhi sa kasing-kasing greetings di ay sa birthday celebrant. Nagikan kayo ni ang Sir Florentino Escape mga isoon o kaduna sa ibinsahe mga isoon ya sa Exodo Kapitulo 23 versikulo 25 ngadto sa 26. Asimpahon salamat nagsulti sa saad sa Ginoo kong adto siya simpahon. Salamat sa pagkabayo sa Ginoo. Salamat kayo Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Sir Florentino Skip from Davao City. Ilapit sa tanan karon nga nagwat sa mga kaigsunan, ilapit na sa kinabuhi sa Pastor Imagine. Happy blessed morning Pastor o sa tanan nga mga pinanggang viewer and listener sa Side FM. God bless everyone. O
Happy Sunday everyone mga kaigsunan. Wala na ko kaapsi ako ba kay Migdalaga na maniksuon ang ato nga monitor. Una nga nag-focus Ginoo nga doon na namutay lahin nga cellphone na itong magamit diri. Although hindi nga cellphone nga ako nagamit karon, ako na nagamit na sige. Kaya akong ibangayan ang among anak para po sa eskwelahan. Aron dili na ko, dili kayo ma-disturbo ba na masigitan pagkulang mga kaigsunan nga galamiton sa atong anak para silang mag-eskwela. Unang akong gipasalamatan ang Ginoo, hinay-hinay lang ko tao ang Ginoo igsuon sa mga bulaton lang sa kabina sa mga gamit ini sa FM. Dahil ulang mata diri speaker, ulang tao mauna maigsuon aron mapanindot pa Dios ang output diya sa ato ang mga programa mga kaigsunan kay kadepende pagod sa mga mekanism atong gamiton diri at atong pinaglory maigsuon atong pabuton ang insaktong panahon kay hatag yun sa Ginoo nato igsuon. Dili na kita magdali mga kaigsunan. Maayo punta ka natong tanan maigsuon, labi na sa tanan atong mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 dinis kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bay City, sa kabukiran sa Tanay City. Adlaw karong Domingo unya kaulan-ulan na bagyon maigsuon matud pasta kasi mo kauwan-uwan sa pastor. Unya Domingo ra pa. Kay ang rain or sun maigsuon kung dunay presensya sa Ginoo, magbagyo man, magunos man, magulan man, dapat ikaw ug ako mohatag og panahon para sa Ginoo. Kay ini mahimong babag maigsuon ang ulan o kadadlok na di nakaadto sa simbahan. Hinumdumi ang imong kinabuhi dinis kalibutan igsuon. Kanunay nato ning ipakaon kining atong pisikal nga bahin. Kung labaw sa tanan siya mao'y tinugdan ug tuburan sa tanang magamutan magapo sa tamang igsuon. Labi gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat po Diyos sa lain o sa karugna sa mong kinabuhi nga mong kinakatanan mo. Labaw sa tanan nining matahong magabuntagon na imong hatag sa namo o Diyos. Ikaw ang tag-iya sa mong kinabuhi. Ikaw ang tag-iya sa mong puso. Ikaw ang tag-iya sa mong ginikawa. Walay rason o Diyos nga kami dili mo himaya o dahil nga nakanin mo amahan. Salamat o Diyos sa tanang mga follower listener sa nagapalibot nining maong madapit. Ikaw kanunay magapamuhat silang kinabuhi. Ngadin ang imong mga pulong mga mensahe, mangitag dapit lunat sa mong mga kinabuhi, maghatod kining kabaguhan, maghatod kining kausaban, maghatod kining kadaugan, gikan kanimo o Diyos. Aron ang among kinabuhi, mahimong bagto kanunay diha sa imong atubangan. Salamat po Diyos sa tanang mga follower listener sa Sign FM 95.3. Ikaw magapamuhat kanunay sa matag-usap ng kinabuhi. Bisan pa man sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa man sa ako mawahid na nagkaroon sa Israel, ikaw mag-aambing magatitig siya kinabuhi, uban siya kauban, uban siya mga amo-amahan. Salamat o Diyos sa pribilehiyo kay gayon ang imong yatag sa naman. Matag-adlaw imo kami giapinan, matag-adlaw imo kami giibigan, kanunay simong pagkamahal. Kaya sa landong sa imong mga pako o Diyos kami kanunay magapasilog sa kasiguruhan. Salamat o Diyos bisan pa man sa station manager sa ilang pagbiyahe suman ining mga tawa karon. Ikaw mag-aunag makulahi sa sakyanan nga imong ipiyal kanila. Kung tagbuas sila sa tanan nila mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa dapit sa kaibigan o Diyos. Hindi mo malabot nga pizza 30 ba? Nga magahimo og dakong pagpasalamat nga nakanimo. Ikaw bagablis o magtatbo sa tanan namong mga igsoon ng pinangulang ni Pastora April may agabtura naman. Salamat o Diyos magapamuhan ka kanunay sa among kinabuhi. Kadiin ang imong presensya, among masinapit kanunay o Diyos. Aron ang kalipay, ang kadaugan, kasiguruhan gikan kanimo o Diyos. Among gayong matagagtaman, samtang muli kami, dinis kalibutan o Diyos. Bisan pa man o Diyos ang malabot karon kapit sa bansiko diya sa kapit sa kasagangkan sa pamilya o Diyos sa mga Pilagantol family sa pamilya o Diyos sa mga Arias family. Ikaw magapanalangin kanila o sa upas pang mga kainsunan sa maong nadapit. Nagbuas sila mga panihanglan. Labaw sa tanan sa dakong pagpasalamat muna kanimo sa kalampusan o kadaugan sa mga Arias family amahan. Salamat o Diyos na wala nimo kami kauhanan sa among mga pagkampo sa kanila. Labaw sa tanan, hindi malabot ng katapusan nga gabi. Hindi nga tayong kayon o Diyos.
ikaw o Diyos magapamuhat sa matapusan ka makinabuhi. Na diin maghatag kaming panahon alang sa katapusan kami amahan. Na kami magpasalamat ng kanina sa mga panahon na imong ihatag na namo. Gikan sa January hangtod ni maong nga Disyembre, ini katapusan nga bulan sa 2024. Na imo kami di panaligdan, imo kami di proteksyonan, imo kami gibantayan. Salamat o Diyos kisay pa man sa tibok na kong panibalan. Sa mong tulog ka mga anak sa mong ugangan, sa tanan na mong kaigsunan din sa balo, sa mga kaigsunan o sa diha sa tabi sa kapoy, sa pamilya ni Brother Mario Ilho, sa Sister Roslyn Ugat sa ilang mga anak, o sa tanang mga kaigsunan sa dapit sa namunbon o Diyos na narugin ng Panginoon. Ikaw magapanalangin sa tagusan ni Kakamantinabot, sa tanang mga kaigsunan din sa Ponglo o Diyos. Bisan pa man o Diyos sa dapit sa Pilipigan, o sa tanan ng mga follower of the Sinner sa Sign FM 95.3, o sa tanan o Diyos nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao. Sila o Diyos naghatag og panahon, naghatag og higayon aron sa paminaw sa imong mga pulong mga mensahe nga gihatod sa imong mga alaga tanan. Salamat o Diyos nga diin ang imong presensya, among babati, among masinapit sa tanang panahon samtang aduna kami gininhawa dinhi sa kalibutan naman. Ito og himaya na nakinig kanimo ang pinagi sa mga Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ang atong oras karon medyo alas 5:26 na sa kaabot-abot. Tawag kay anilang man karon nga Domingo, niya wato ko sa pikas nga simbahan nila sa Pilipigan. Karon ako makapastahon ang atong mga taigsuonan sa ilang pagpangandam sa umalabot nga Thanksgiving sunod simana, sunod Lunes, Itso, Suman o mga adlaw. Muna nga, ining mao nga simana muna, doon na tayo naghantay mga schedule gikan sa Lunes hangtod sa katapusan pizza nining December. Muna nga, kanunay nato nga gibahig o gi-duplit ang pag-manage sa oras aron ato yun nga mabuhat ang tanan nga angayan usab nato nga i-comply. So una nga ang Dios kanunay naghanay sa matag usa, ang Ginoo kanunay naghatag nato kahigayonan, ang tao ra dili mohatag og higayon. So dinong dumi intras buhay bata dapat mo himaya tas Ginoo. So ang ato karon nga topic nga atong pagatunan mga kaigsunan, gipangita. Wow, ang tao maigsuon kung dili gid kasabot sa pulong sa Ginoo kanunay rin nagpangita. Kung sa may kapangita, nagpangita sa katagbawan din sa kalibutan, pero di gud matagbaw basta ang mga butang imong punahon atong panahon. Hinumdumi mga igsoon, mga butang din sa kalibutan, mga wagtang na, mga wala na, pero wala na sa ipasabot na wala ta makinahanglan og trabaho, wala ta makinahanglan negosyo, wala ta makinahanglan og panginabuhian, kay buhi pa man sa kalibutan. Apan ikaw ug ako dapat makabalo nga mo-manage nini. Dili pwede nga ang mga butang mao'y mo underestimate na to. Dili pwede ang atong trabaho mao'y mo mudahan na to. May mo control sa atong pagpangalagat sa Ginoo. Dili ang negosyo mao'y mo control na to. Dili mga butang sa kalibutan, hinumdumi kining tanan gikan lang sa Ginoo. Ikaw ug ako dapat dunay dakong respeto sa tag-iya sa tanan nga naa nimo karon nga mao ang Ginoo. Ang ato nga tema mga igsoon, pangitaon nato kanunay ang presensya sa Dios. Wow. Ang ato karon nga bersikulo mga igsoon sa Salmo 63 bersikulo 1 ngadto sa 4. Ako kining basahon mga igsoon saglit ang atong oras. Kanunay man nagligid nadagan mga kaigsuonan. Kung yan doon namatay, isit up mga kaigsuonan din sa simbahan. Kaya ang speaker nga gigamit na to dire para man sa simbahan. Muna nga usad ko mula ka maigsoon sa pikas nga simbahan igsoon, ako ipaangay daan ang mga gamit dire. Tungod kay nagkinahanglan usab ni o paangay igsoon. Muna nga
Sa gikaingon ko na maigsoon, kung mahimo kang alagad sa Ginoo, mahimo kang pastor, all around dapat ang imuhang kinabuhi. Bisan asa kaihapak mga kaigsuonan, dapat na kay kaalambigan sa Ginoo. Dili lamang kutob sa pagwali, dili lamang kutob sa paghanay sa wali, kung dili tanan na kalihukan sa simbahan, imong tanan presko. Mao nga kung nagplano ang usa ka tawo nga layan kong magpastor, pastora, pastor, layan kong magwawali. Dili lamang ang imong unang-unaon na kutob lamang kaswali, mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, dapat tanan na trabaho imong makatunan. Mao nga si King Solomon, wa siya nangandoy mga butang sa kalibutan, nangandoy siya kaalam kung unsaon niya pagbahig, kung unsaon niya paggamit ang matag panig sa oras sa iyang kinabuhi, nga dili yun niya balaktawan. Ikaw ug ako dili pwede na magpailalong tas atong trabaho, dili ta magpailalong sa negosyo, dili ta magpailalong sa posisyon dinis kalibutan, kay diri ra ni sister, dili ra ni kalibutan, naligtan na nato tanan. Bisag kung sa panato kadunahan, bisag kita pay number 1 nga bilyonaryo sa tibuok kalibutan. Ining mga dawa igsoon, nagaulan-ulan man, inom dumi, naagay rason ang tao kung dili makasabot sa mensahe Ginoo. Danlog man ko ay pastor God, tugnaw kayo. Pero doon ay hinabang sa kalibutan, alas 2 pagkamata na kay basing maulahi. Pero diha sa simbahan, kanunay mali, imposible kada Domingo, kada Sabado mali. Tinuyuan na sa tao. Ikaw o ako dapat mangitag pamaagi kanunay nga ikaw always nga mag-unang diha sa simbahan. Mga pastor, mga pastora, mga Kristohanong igsoon, kita mao'y ihemplo sa katilingban sa mga tao. Mahimot ang balok-balok mga kaigsoon. Muna nga ang akong amigo nga pastor, mga kaigsoon, ingon siya, sa akong kinabuhi, pastor, mas dapat kita ko'y mag-una diha sa simbahan, dili kay kita'y bulatong sa mga tao. Amen ba? Ano na yung mensahe si Lahotay Tahigala? Hello, Pastor sa African Hilario, Malipayon, Kabuntagon, Dalaygon ang Ginoo, ang Diyos sa kanunay. Tingali ko na yung mga sitwasyon, mga kaigsunan nga maulahi. Pero kung magsiki na lang mag-Domingo, Sabado o unsang schedule sa simbahan, kanang usa duha, kanang duha tulo upat, tinuyuan na nas tao. Amen ba? Mismo kita dili ta magpakontrol sa tong tawhanong emosyon. Dili ta magpakontrol sa tawhanon na tong desisyon. Kung dili mismo basihan nato ang kasulatan aron ikaw ug ako malipay ang Ginoo. Kaniadto maigsoon, ibig si Mrs. ang magkatawhan kaniadto. Ingag yung gituman kung unsay kagustuhan sa atong Dios. Kung masipyat sila gamay, silot ang ilahang mahot. Mas nindot na igsoon. Apan sa diha na nataw na si Jesus Christ dinis kalibutan, ihatagan o freedom ang tao. Diha mahibal-an o masukot o si kinsa ko atubangan sa tong Ginoo diha sa kagawasan. Hello, ayaw kumpiyansa sister brother. Kay diha sa kagawasan, kampante o kumpiyansa ang tao, pag-abot na makapsat sa gininhawa, impastanan. Kay ang tao na alas menteryo, wala na'y kalambigitan sa mga buhi ikson. Ako ning masahon ikson. Ingon si Salmista David, ang hustisya sa Diyos. Ingon ang unong ngadto sa versikulo 4. Ang Diyos maayo gayud sa Israel, kanila nga putli o kasing-kasing. Ikaw o ako,
kitang tanan dinis Pilipinas, mga langyaw. Apan pinaagi sa gugma sa Dios, ikaw kung ako nakit-anta o gihatagan tag kagawasan, gipalangga ng tanan. Apan nigingon ang Biblia sa atong gibasa karon, malipay ang Dios ni atong putli o kasing-kasing. Unsang klase sa usa ka tawo nga mahimo siyang putli ng kasing-kasing? Dili hipokrito, dili tigpakarong ingnon. Sa atong pagkakristohanon, kung magpabilit ng hipokrito, hinumdumi, dili malipay ang Ginoo. Ang Dios maayo gayud sa Israel. Israel, yes, maayo siya sa Israel. Kanila nga putli o kasing-kasing. Wow, grabe. Ingon ang versikulo 2, apan ako hapit na kawati sa pagsalit. Hapit na yun mawala ang akong pagtuo. Kay kasi naman ang akong og mapahitason og pagpakita kanako og mga daotang nadato. Ayaw kasinahi ang mga dato sa kalibutan. Ayaw sa kaingiti. Hinunoa ihatag ang pinaka-importanteng gikinahanglan sa Dios. Ingon diri sa Salmo 63 mga kaigsunan. Ingon ang Salmo 63 versikulo 1. Ang Dios, ikaw ang akong Dios. Wow. Ingon si Salmista David, ikaw ang akong Dios. Kung ikaw nahibalo sa imuhang Dios, kanunay kang magpaduol sa Dios. Apan kung ikaw ang imong gihimong Dios, imong trabaho, imong negosyo, imong sakyanan, magsigil lang yung kagyapungan niya na. Kay maunay imong gipaka Dios. Hello. Imong trabaho sa kalibutan, imong trabaho sa kabukiran, imong kahayupan, imong hanguma, himuon na nimong Dios, iigod ka kagayon sa pagsimba. Hello. Kay mauman ay maibutang sa imong una-una, basikan o hayupan. Basig makutasan ang akong hayupan ay ting-ini trabaho. Hinumdumi ikaw o ako gihatagan o kaalam sa Ginoo unsaon nimo pagbahig o ang panahon nga gihatag sa Ginoo nimo. Insulto sa Dios, even ang Dios naghatag sa usa ka adlaw sa iyang pagpahulay. Kita unsa mata sa iyang atubangan. Apan sa panahon na kita magkinahanglan sa Ginoo, asa magtabay. Ano? Di ba sakit ang mensahe sa Ginoo? Apan naghatag ka na to o kadasig, di atong layuhan magkaton diya sa iyang mga mensahe. Ingon si Salmista David, O Diyos, ikaw ang akong Diyos. Wow! Og nangandoy ako kanimo, sa bukos kong kasing-kasing, gipangandoy ko ikaw. Ang kalam o giuhaw kanimo, sama sa nagmala o hubas na yuta. Ingon si Salmista David, ang akong kasing-kasing, ang akong pagkatao, sama sa ugang na yuta. Nangandoy diha sa tubig, diha sa imong presensya. Kung ang usa ka tawo uga na diha sa pagpangalagan, uga na sa ang pag-ampo. Hinumdumi igsoon. Ya kung ang tao mawat anagani uga na sa pagsimba, uga na pag namusimba. Apan si Salmista David, ingon siya mga kaigsuonan, ako nangandoy kanunay diha sa imong presensya, O Dios. Kay dunay mga sitwasyon mahimong uga ang akong espirituhanon nga bay diha sa imong atubangan. Apan salamat Amahan, nawa ko ninapakyas. Ikaw o ako ipakyas pa. Ingon ang versikulo 2, busa pakita ako kanimo diha sa imong templo. Busa pakita ako kanimo diha sa imong templo. Og pasugunga ako sa imong gahom og himaya. Mangutana ta mga igsoon, unsaon man nimo pagsugpong sa himaya sa Dios.
nga maglisod magani taghatag o panahon para sa Ginoo. Hello. Versikulo 3. Ang imong gugma nga walay pagluban, mas bililhon pa kaysa kinabuhi. Yes. Asa man ta kung wala pa'y gugma ang Dios sa tao. Kung wala pa yun nahigugma ang Ginoo, dili mahitabong magpadala sa iyang anak nga mao si Jesus. Apan mismo ang Dios sa iyang gihimo sa tao, nahitabo sa una sa Dios kaniadto nga gilunupan ang kalibutan, nagmahay ang Dios nganong gihimo ang tao. Ayaw paabutan nga ang Dios magmahay nato. Ayaw paabutan mga kaigsoon mismo sa atong kaugalingong kinabuhi, magmahay ang Dios nganong gipakatawo tas kalibutan. Kay kung magmahay na gani ang Dios igsoon hinumdumi, problema ang moabot sa imong pamilya. Kagubot, kasamo, kagulya, kawaladon, kagutom. Mintras na apay panahon, hinumdumi, buhi pa ta kung nagkinahanglan sa presensya sa Ginoo. Diha sa presensya sa Ginoo adunay kay kalipay. Diha sa presensya sa Ginoo adunay kay kayuhan. Diha sa presensya sa Ginoo naa kay kadaugan. Matud pa sa mensahe sa awit. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Diba? Diha sa presensya sa Ginoo na kay kaayuhan. Diha sa presensya sa Ginoo na kay kalipay. Diha sa presensya sa Ginoo na kay kadaugan. Hinumdumi kung wala ang presensya sa Ginoo, asa matapay mo. Presensya sa tao sa Esther, maoy magbuo. Ingon diri maigsoon, pakita ako kanimo diha sa imong templo, ug pasutunga ako sa imong gahom ug himaya. Ang imong gugma nga walay pagluban, mas bililhon pa kay sa kinabuhi. Busa dayon ko ikaw. Unsaon pagdahig sa tao ngadto sa Ginoo nga dili kahatag og panahon para sa atong Ginoo. Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Celeste Pargan Rebas Rebulin nagwas sa atong programa. Good morning, Pastor, o sa tanan. Happy Sunday. Yes, happy Sunday everyone. Ilabi na sa nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Malin Payon Samani. Salamat sa tanan nga mga Samani family din sa Sitio Punglo. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. O kanunay atong pamalandungan ang Dios atong kinabuhi. Good morning, Pastor. Doon na sa mensahe. Good morning, Pastor. Good morning usab kanimo diha Sister Malin Payon Samani nga nagwatch usab sa atong programa karon. Hinumdumi mga igsoon, ang kalinaw wala sa tao. Wala sa kalibutan ang katagbawan. Ang tinuod nga katagbawan na alang gyud sa Ginoo. Kung naa ang presensya sa Ginoo, naa ang kagawas. Diha sa pagpangalagad sa buhi nato nga Dios, kung dili nato masabtan ang balang kasulatan, grabe gyud kalisod. Apan kung ikaw o ako makasabot, wow, ma-enjoy ka mga kaigsunan. Ganun man makahimo makang mumanit sa imong oras, kanang paglingaw-lingaw nga igsuon, gausik-usik ranas panahon. Magsigit-singal mga kaigsuonan, hinumdumi ang imong pamilya na kinahanglan og sa imong atensyon. Imong panang ipalit para sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong bana, sa imong asawa. Wow, malipay pa ng imong mga anak. Hello. Pero kung naakas kahilayan, magwandog-wandog tas kadalanan sa kahubong ka. Apan diha sa presensya sa Ginoo, walay usik ang imong oras, kay ang tanan imong gimanage para sa imong pamilya, para sa Ginoo, nga ikaw ug ako mohimaya ngadto sa Ginoo. Mintras buhi pa ta.
Kay kung wala na ta dinis kalibutan, hinumdumi kung patay na ang tao, wala na'y paghandom ni bisan usa ang tanan natapos na. Atong basahon ang Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 4 ngadto sa 5. Unsa ka matuod, pastor, nga ang patay wa na'y paglaom? Wa na. Dili na na kabalo mo dahil ngadto sa Ginoo. Dili na na muhatag og panahon kay tuan na sementeryo. Mga wati na mga igsoon ang mukaon sa itong pisikal nga bahin. Ang pangutana, espiritual sa painomon niya. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si M.A. Saint-San Sambeli. Happy Sunday, tol. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pag-watch mga kaisunan. Sa inyo ang pagpaabot o mga mensahe. Ako rin yun gimonitor. Tungod kayo mo dalagan. Doon ay usa ka mensahe nga wala na ako maapsi maigsoon. Salamat sa Ginoo ni Brother Lahutay Tahigala. Tinuod yun na radyo sa Ginoo ang tinuod nga kalinaw o kalipay kung ang tanang makasinati nini pagkaamindot sa kinabuhi. Yes, saludo ko. Kung ikaw o ako makasinati sa presensya sa Ginoo, way kubo, walay pag-idya-idya, walay mga pagpanamastamas, walay mga pagpasangil, walay pag-angkon sa katilingban na dili ilahang hinahuan. Amen ba? Mao nga kanunay na itong iampos Ginoo nga sa panahon sa moabot ang tagda o panahon, pili o usisa kanunay ang katilingbanon nga kalihukan o sikil sa sila atubangan sa mga tao, labaw sa tanan atubangan sa tong Ginoo. Mauma kanunay nato na silang gipaluyas mga pag-ampo nga sa panahon unya sa insakto o panahon nga gitagal ang mga tao makingmatan sa kamatuoran. Aron diha sa kamatuoran, ikaw o ako hatagan sa kagawasan. Ang Diyos kanunay nangandoy sa matagusan. Mintras doon napatay panahon sa kalibutan, ayaw kumpiyansa higala. Kay daghang nakamsan sa gininhawa, wala kasimpa. Wala ka pangayo pa sa ilo nga tos Ginoo. Samot sa pagsimpa. Amen ba? Kay kung ang tao mapuno dihas presensya sa Ginoo, mangita yun ang panahon para sa Ginoo. Pero kung dili kani maison, dagang rason. Mauni pastor, sister, sir. Apat kung doon na na'y problema, inom dumi. Bisan kinsa namang santuha doolon, hangtod hinoon ang Diyos mag-uol sa tao. Ingon ang Ecclesiastes, ako kining basahon, tinuod ba kaha, pastor, nga ang mga patay, wa na'y panahon, wa na'y paghandog. Yes, atong basahon. Ikaw o ako napay paglaon, pero ayaw kumpiyansa ang imong kinabuhi mawagtang sa kalibutan. Ingon dire sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 4 ngadto sa 5. Ingon ang pulong sa Ginoo. Apan ang buhi may paglaom pa. Yes, introduction pa, mato pa sa Tagalog. Habang ang tao ay may buhay, ay may pag-asa. Tinoo dire. Tinoo ang pangutana. Kung kanunay ba nato gipahari ang Ginoo sa tong kinabuhi? Kay kung kanunay nato gipahari ang Ginoo, wow, mawala ang imuhang mga red heads. Diba? Mawala ang imuhang kamukot sa nawong sa itsura. Hinumdumi mga ekso, kung naa ang presensya sa Ginoo, tanan everyday malibayon ka kung doon ang presensya sa Ginoo. Pero wala, gupot pas lukot imong una-una. Imangandoy magkagilid, di mo kayang pangandoyon, dili di mo kayang kabuton. Mismo ikaw o ako nakahibalo sa kapasyadan dinis kalibutan. Apan hinumdumi, kung naa ang Ginoo, ikaw o ako nahibalo sa imong kapasidad, apan ang Diyos hinumdumi, dili ka pwede mo kontrol sa atong Ginoo. Siya mo'y mo kontrol sa tao, kay siya mo'y nakahibalo sa atong ugma sa atong kinabuhi. Ingon din mga kaisunan, apan ang buhi may paglaong pa. Ikaw o ako buhi pa ba? Kaya kung buhi pa ta sa kalibutan, may man po ta maison, yes, pastor, ako paghati kong ginhawa, ining akong ilong, mo ginhawa pa magani, o
O sipunon ko, daapay bakbak ako kayong ilong. Di ba? Buhay patang mga kaigsunan. Ikaw o ako, habang ang tao ay may buhay, mayroong pag-asa. Yes. Apan ayaw kumpiyansa sa imong pag-asa o paglaom na buhay pata. Kay kini atong kinabuhi din sa kalibutan, bawat tanda sa diligdamhon. Apan kung dunay Ginoo sa kinabuhi ng lumi, na kay paglaom. Ingon diri, ang buhi, apan ang buhi may paglaom pa, maayo pa ang iro nga buhi kaysa leon nga patay na. Kisa may isog, leon o ang iro? Leon. Pero kung patay na gani ang leon, may pay iro, may pay alalang kaysa leon. Maingon ng mga subay maisog, maingon ng mga gagmay mga sapat, kabalos na sa kit-kit ni mo leon. Ako na po'y bukit-kit ni mo, patay naman ka sa imong kaisog. Diba? Unang ginis kalibutan, bisag sa panato kaisog, moabot ang panahon, time will come, malahos lagi ang kaisog sa tao. Dili mandugay. Pila ka tuig, mawala lang kasikat. Apan kung ikaw o ako, naas Ginoo, magpabiling ang Ginoo nga maayo kanimo. Di gud ka malawos. Di gud ka gitawag maigsuon o kanang maalakansi. Ano man ang pabor sa Ginoo, ihatag kanunay sa tao. Maayo pa ang iro nga buhi kaysa leon nga patay na. Versikulo 5, ato ning klarohon. Ang mga buhi na sayon nga mga matay sila. Yes, ikaw ug ako dapat masayon nga mamatay kita. Ang pangutana, ang buhi na sayon ba sila nga sila mabuhi? Ang patay na sayon ba sila nga sila mabuhi pagbalik? No. Apan ang mga buhi na hibalo nga ang ilang padulngan kamatayon. Apan ang mga patay nga naa sa minteryo, wala na nay paghandom. Tinuod dili atong basahon pagpadayon. Ingon diri, ang mga buhi na sayon nga mga matay sila, apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan usa. Naabas Biblia ang mga patay na hibalo sila sa ilang kagahapon, sa ilang pangandoy, wala. Ikso, kinsay gasulti Biblia. Maunga ikaw ug ako aron ta dili magkumpiyansa sa kalibutan pagbasa o Biblia system, brother. Labaw sa tanan, hataging panahon ang Ginoo nga maoy magdumala sa atong kinabuhi. Dili kay kita maoy magbuot kanunay sa atong desisyon. Wala na sila'y pagpaabot nga ganti. Yes. Kinsay walay mapaabot nga ganti? Ang mga patay. Wala na sila'y mapaabot nga ganti. Kalimtan na sila sa hingpit. Grabe. Si Lazaro o ang taong dato, kung imong basahon ang kasaysayan sa duha ka sitwasyon, samtang buhi pa si Lazaro, grabe ang kalisod. Apan gibali ang sitwasyon, sa diha silang duhang nangamatay. Kinsay nag-antos sa hadis, si Lazaro o ang taong dato. Hinumdumis kalibutan kitang tanan, dunay kinutbanan. Apan wala tay kinutbanan kung ikaw o ako kanunay kauban ang Ginoo mintras buhi patas kalibutan. Kay lalinon tas iyahang gisaad. Gisaad sa Dios nga ikaw o ako papuyon sa langit nga kitagana nga wala nay kasakitan. Ingon diha sa pinadayag mga kaigsunan, dunay bag-ong Jerusalem, bag-ong langit o bag-ong yuta o pagapahiran ang imong mga luha. Kinsay mo pahin mismo ang Diyos. Wow. Kung ikaw nangandoy sa presensya sa Ginoo, pakitaa kanunay ang pagkamaayos Ginoo. Kay ang pagkamaayos sa taos kalibutan doon na sa katapusan. Atong hinumduman mga igsoon, ang pagkamaayos sa taos kalibutan doon ay katapusan. Apan kung ikaw nag-alagad sa Ginoo, nagserbisyo, hangtod may kinabuhi, hangtod may gininawa ang imong pagkamaayo,
walay katapusan kay naghagit manimo ang Ginoo. Amen ba? Ingon diri mga kaigsuonan sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 68. Daygon nato ang Dios sa Israel. Kinsa may mudahi, mga patay o ang mga buhi? Siyempre ang mga buhi. Kaya nag-ingon sa atong gibasa karon na ang mga patay wala na paghandong o hikalimtan na sila sa dayon. Maumanggani ang banag asawa, biblical ko na igsoon. Na kung mamatay ang bana, kung ang mamatay ang asawa, dagawas no na ang mabilin nga buhi. Pwede na silang mga asawa, pwede na silang mamana, base sa Biblia. Di ta magbuot, sister, brother, sir, ma'am. Biblia pasultiha. Dilit lang kay tao may mo desisyon sa Biblia. Kunlay hantang mausap ang atong dagan sa kinabuhi dinis kalibutan, magpakuruhir ta. Even kami, kanunay ming nagpakuruhir, kanunay ming nagpakoreksyon, Lord, salamat sa imong paghimangno. Salamat sa imong pagpahinumdom kanunay kanamo. Gadiin mahimo kanunay bag-o ang among kinabuhi. Aron di by di kanunay ming presko ang among hunahuna diha sa imong atubangan, O Diyos. Matag adlaw maisuon, dili maguna malikayan nga nagkalain-laing ma-encounter sa kinabuhi. Nagkalain-laing tao sa katilingban nga imong ikahalubilo. Apan hinumdumi kung doon na kay Ginoo, Ginoo mo'y maghari nimo. Dili ang tao. Dili ka ma-under control sa kalihukan, sa kalibutan. Hinunua, ikaw mo'y magkontrol sa kalibutan kay naa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen ba? Hatagig bili, hatagig panahon ang tag-iya sa imong kinabuhi. Hatagig panahon ang tag-iya sa atong gininhawa. Ikaw o ako nagkinahanglan sa presensya sa atong Ginoo. Atong ning basahon, igsoon. Ingon ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 68. Lucas kapitulo 1 bersikulo 68. Ingon din mga kaigsunan sa 68. Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Ikaw o ako, mga dumulong kaniadto. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, iyang ipadala ang iyang bugtong anak. Aron ikaw o ako mapasaylo siyang tipan. Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanila kagawas. Grabe. Ang Diyos mismo nangitag pamaagi, nangitag buhi sa tanang katawhan sa kalibutan aron mapasaylo masig uli diha sa iyang sabakan. Kumusta man higala? Minghatag batag bili, minghatag batag panahon para sa Ginoo, ug daghan tang rason. Ayaw pa abuta igsuon nga mawad ang tagrason kung magtinga na ta. Mintras usok pa ning atong tiil nga mulakaw, paingon sa balay nga alampuanan. Himua ang tanan nga mahimaya ang Ginoo sa imong kinabuhi. Rain or shine, bagyo o ulan, hinumlumi, ang Diyos nangitag pamaagi nga ikaw o ako mapasig uli sa iyang tilan. Mismo siya Diyos o siya Diyos. Kita mga isong mangutana tas atong kaugalingon karon, Lord, kinsa man ko? Kung dili ta makatugkad kanunay sa pagkamayos Ginoo, grabe ka itang makarason. Grabe ka itang makapamasangil ngadto sa Dios. Moabot ang punto sa igsuon nga imong mahayan ang Dios nga wala kahatagi sa imong gikinahanglan. Moabot sa punto magkaigsunan nga magmahay kas Ginoo. Wala tay angayang ikamahay sa atong Ginoo. Mismo ang Dios dapat unta magmahay ngadto sa tao.
Hinumdumi mga igsoon, ayaw paabutan nga ang Dios mismo magmahay nimo, magmahay nako sama sa nahitabo sa lunok ni Noe. Sa panahon ni Noe, igsoon. Ganiingon ang Dios, naguol ko nganong gihimo nako ang tao. Nagbasol ko nga nakahatag nako problema, lunopan ako ang tibok kalibutan. O gigamit niya si Noe na itong mga panahon. Hinumdumi ang katapusang panahon, dili lunok ang mahitabo. Sunugon ang tibok kalibutan, pinaagis sa kainit o tinaguok, matunaw ang kanasuran o ang tibok kalibutan. Ingon niya sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10, mga wagtang ang tanan nga nas kalibutan, pinaagis sa kainit o tinaguok, nahadlok ramangani ta. Nahadlok ramangani ang tao sa pagbuto sa kanlaon. Hello. Dili lang kay maunay mahitabo sa kalibutan, dili lang mga bulkan mangbuto sa panahon sa paghukom sa tong Ginoo. Tanan mawagtang apan hinumdumi ang magpabilin ang iyang mga minsay. Ingon ang Mateo 24 versikulo 35, mahanaw man ang langit apan ang akong mga pulong magpabilin hangtod sa walay katapusan. Ikaw o ako, mahimo kang magpabilin sa walay katapusan kung dunay pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Namang kay paglaom, sister Rani. Wow! Mawagtang man atong pisikal nga bahin, apan hinundumi, humani ang tanan, doon na kay kasiguruhan. Kinsa man ang adunay kasiguruhan, katong nagmahinagdukon sa atong Ginoo. Apan kung dili gani igsoon, tingali, ma-enjoy lang tao sa bibila kapanahon sa kalibutan. O dili matagbaw ang tao. Ang katagbawan na alas Ginoo. Diha sa iyang presensya, adunay kalipay. Diha sa presensya sa Ginoo na ay kaayuhan. Diha sa presensya sa Ginoo, adunay kadaugan. Mao nga ikaw ug ako, kung mangandoy kanunay sa presensya sa Ginoo, wow, ma-enjoy ka uban ang imong pamilya. Mawala magud ang kagubot, kay makasinabot mang imong bana o asawa, mga anak. Trabaho sa panimalay, wala majoy etya ho. Matulpas takabudyon mga kaigsunong tagabuhol, etya ho. Ngano man, dili man na manguhita, pero wala gani ang presensya sa Ginoo. Ayay, puro pinta. Ako'y nanghugas, ako'y naglumang, ako'y nanglaba. Ako tanan. Hinumdumi, ikaw ug ako. Himo ang inspirasyon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung himuon nimo sa inspirasyon nan ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Daygo nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan. Unsa may purpose sa Ginoo pagpakatao ni Jesus, pagtabang sa mga tao. Pagtabang ni atong mga dinaw-daw. Pagtabang ni atong mga gipanamastamasan. Maunay katuyuan sa atong Ginoo. Pagluwas sa tanan nga katawhan aron ikaw ug ako mapasaylo sa iyang atubangan. Niining atong programa, walay kinipinsahan, walay kinipigan. Kung naas palang kasulatan, mga igugtang tanan. Bisan pastor-pastora pa, leader sa simbahan, kung naa sa palang kasulatan, atong dawaton ang kamaturan. Kaya diha sa kamaturan, maghatag ka na itong kakawasan. Ingon dire, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanilag kakawasan. Kinsa ng kanilag, ikaw ug ako na kanilag kagawasan. Mahimo lamang ang tao nga gawasnon sa iyang tawhanong batasan, kinaiya kung naa ang kagawasan gikan sa Ginoo. Pero kung ang tao lang gani magbuot, sister, brother, mauna, daghang rason
apan hinumdumi walay rason nga ikaw dili mo simba. Walay rason nga ikaw dili mo hatag og panahon mo hinungdan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga naminaw nagsunod dining mao nga programa. Kay kining mao nga programa dili ni akong programa kun dili programa ni Ginoo aron ikaw ug ako mahibalik ngadto sa iyang tinan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Turan family sa kinabuhi ni nung kitoy sa lundok ko sa mga katawhan nga adunay kasing-kasing nga maminaw o pagka-interes sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Sa kinabuhi ni Pastor Rinaldo Cabanag, dugay-dugay na may wala nagkita, matupan niya, sige ko paminaw, Pastor. Wow! Mga Filicanto family des kasagangkal. Pastor Nonoy Arias, magkita-kita ta karong Miyerkules 25. O sa tanan nga mga listener, sa tanan nga mga follower sa Sign FM 95.3, magkita-kita ta in personal. Tingali, wala pa ninyo makita ang inyong ubos nga lagad katong wala pa kakita nato. Inyo lang madungog ang akong tingog. Dinhi mao nga dapit. Mao nga akong gipasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehiyo kagayonan. Kutob sa akong mahimo, kutob sa akong makaya, kining tanan dili para sa akong kaayuhan, kundi kaayuhan sa tanan aron ikaw ug ako mahibalik sa tilan sa Ginoo. Wala ta nagbasig denominasyon, wala ta nagbanig sikta, wala ta nagbalik title sa simbahan, kundi nagbasita sa kamatuoran nga maghatag kanato kagawasan. Ikaw ug ako nagkinahanglan sa mensahe sa atong Ginoo. Okay, moingon ta maigsoon, no need na pastor. No need, unsay no need. Nga gikinahanglan ta mga kaigsunan ug mensahe sa atong Ginoo. Ako ra ning i-charge sa mga kaigsuonan kining cellphone. Hapit naman ay malubat mga isyon. Akong kumakit, akong i-connect. Ang extension ng mga isyon, wala man po ay makakonik. Unang malingaw ta mga kaigsuonan nining ato ang obligasyon nga left and right mga igsuon. Salamat sa Ginoo ato ra kong gi-enjoy. Una kong mag-adlaw, doble na sa ako ang obligasyon. Una nga naman ang ko sa Ginoo, Lord, ikaw lang yung maghatag na kung kusog kalikon kanunay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rosalinda Abraham Cabanag. Amen. Kumusta mo diha? O niya Pizza 30? Diha ni Pastor Rinaldo Cabanag, karong Pizza 30 sa Disyembre, diha sa Pilipigan, doon ay pagpasalamat Thanksgiving. O niya karong Miyerkules sa 25, diha sa Kasagangkal. Munang salamat sa Ginoo, nga even doon na tayo daghan kayong mga obligasyon. Ako lang yung silang giingnan nga sa pagkakaroon nagdubli ko ng atong obligasyon. Pero ato nang paningkamutan kutob sa atong mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Nasayod ko nga di ko tabakyason niini kung naay Ginoo sa kinabuhi. Adunay sa mensahe mga kaigsunan si Sister Rosalinda Abraham Cabanag. Good morning, Pastor. Blessed Sunday kanatong tanan. Wow, blessed Sunday everyone. Kanatong tanan, gawlan-ulan ra ba sister, brother, sir, ma. Murag danlog magkaayo ang kasada magod pastor niya na magukoy Mercedes Benz. Magasgas unya ni sa dalan unya mahal ra ba kay ni. Kisa may tag-iya sa butang nga imuhang angkon igsuon. Mahal ang butang pero wala nimo mahala ang tag-iya sa butang. Kinis kalibutan ba igsuon kun atong ato ang angkonon ang profesyon, ang kaptangan, trabaho, negosyo, tanan. Dili nato pasidungog nato sa Ginoo, malimot tas Ginoo. Amen ba? Pero kung doon ay presensya sa Ginoo, moingon maka, Lord, salamat sa laing mga butang nga imong gipiyat ka na. Salamat o Diyos sa laing nasab na trabaho nga imong gihatag ka na. Hinumdumi mga igsoon, ingon ang balaang kasulatan, kung daghan kang gipugas, daghan kang anihon. Apan kung dutay kang gipugas,
lutay kang anihon. Kung gamay kang sakripisyo para sa Ginoo, ayaw pagdahom nga panalanginan ka sa Ginoo. Hello. Kanang panalangin sa Ginoo nga tinuod nga panalangin, dili na yatag sa tawo. Kay naapay tinuod nga panalangin para unta nimo, para unta nako. Ingon ang Lucas kapitulo 16 bersikulo 10, kung kasaligan kas mga gagmay butang, kasaligan kas dagko. Ingon ang 11 bersikulo 11, si kinsa may mosalig kanimo sa tinuod nga butang kung dili ka kasaligan sa mga butang. Kay naay tinuod nga butang nga para nimo, para nako, nga giandam ang Ginoo. Gitraining tas kalibutan kung unsaon nimo paghatag og panahon ang Dios, unsaon nato paghimaya ang Ginoo, unsaon nato pag-glorify ang Dios. Ayaw ikaulaw sa tibok kalibutan. Si kinsa man sila atubangan sa Dios, ikaw si kinsa man sa atubangan sa Ginoo. Mo hinungdan kung naa ang presensya sa Ginoo, kanunay kang excited na maminaw sa mensahe sa Ginoo. Kung ikaw kanunay na maminaw sa mensahe sa Ginoo, labaw sa tanan magbasa ka, o sa imong pagbasa gikinabuhi nimo ang Biblia. Kay ang Biblia dili na mensahe sa tao, kundi dili mensahe na sa atong Ginoo, aron ikaw ug ako magiyahan pinaagi sa iyang mga pulong mga mensahe. Ginis kalibutan mga kaigsunan, nagkinahanglan kita sa pulong sa Ginoo kanunay. Ingon ang Isaias kapitulo 45 bersikulo 11. Atong basahon maigsoon, Dios siya o Dios siya. Iyang ipamatud-an nga wala nagwilain nga Dios. Pagkuno na patay laing Dios, atong trabaho, atong posisyon, mahimong Dios, under ta. Pero kung ingon ang Dios, atong kinabuhi, wa na ilain na Dios, ako lang, o wa na ilain ka. Mao nga niingon ang pulong sa Ginoo, higugma ang Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong espiritu, sa tibok nimong salabutan. Kay maunay pinaka-importante o kikalipay sa itong Ginoo. Ingon ang Isaias kapitulo 45 bersikulo 11. Ingon diri mga kaigsunan sa bersikulo 11. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Kinsay gaingon? Ginoo, dili tawo. Unsay giingon sa Ginoo? Kini mao ang gingon sa Ginoo, ang balaang Dios. Kinsa ang Ginoo? Balaang Dios. Dili siya Dios. Doon na ba'y kapitulo bersikulo na balaan ng Diyos? Kung dili nag-ingon ang Biblia, wala na ilaing Ginoo, wala na ilaing Diyos, kung dili siya lamang, bala ang Diyos. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Kinsa ang Ginoo? Ang balaang Dios ug magbubuhat sa Israel. Wala kamoy katungod pagpangutana kanako bahin sa akong mga anak. Mao nga kung ang Dios mo'y magbuot sa iyang mga anak, siya di magbuot ug wa nay lain pa. Ayaw ako ninyo tudloe sa akong buhaton. Mao nga usahay dili ta panalanginan kay tudloan nato ang Dios. Mauni akong gikinahanglan Ginoo, wa ko magkinahanglan anang mga poyay nga mga sakyanan katong branded. Hindi man pakaayo ang tawo. Layhan kong mga lagad sa Ginoo, magsakay kong helikopter. Di ko maatok simbahan, dili ko madato. Doon ay mga tao prinsipyo ni Ana nga kung tagbuon ko sa akong panginahanglan, pastor, masulbat ko sa akong problema, mga lagad ko sa Ginoo ang pangutana o dili subaron imong problema. Sa to pa dili yung ka mga lagad. Hello. Diha sa rason o katarungan sa tao, diha rason ang tubag.
Kung ikaw o ako igsuon, kung tinawhanon na gud ang atong emosyon, moingon gud ang tao, di gani ko nimo panalanginan Ginoo, di ko mo simba. Kunya di ka panalanginan. Kay ang mentalidad sa tao, ang panalangin nga gihuna-una sa tao, mga butang man. Apan ikaw o ako di panalanginan nas Ginoo, karon pa lamang. Kanang imong gininhawa, kanang imong kusog, kanang imong kagawasan sa pagkamaayo nimo blawas dinis kalibutan karon. Labaw pa nas mga butang, sister, brother. Kay ang kinibuhi labaw pa kay sa pagkaon, o ang bisti labaw pa ang lawas kay sa bisti. Hinumdumi ikaw ug ako gihimo sama sa tagway sa Ginoo. It meaning to si dato ta sa tibok katilingban kung doon ay Ginoo. Pero wala ni Ginoo lisod to karon ang kinaya sa tao. Ako ni murabag manok, kakadiri kakadito, ako rin toha. Kaya dili gusto mabuhi ang ubang tao. May paibabo mainsun kay magsigongan. Imuhana, sister, bander, imuhana, pagbantay, agbaba, ito mas lalong. Ang ihatag di ay mga ekson, mga salin. Sigurista masamnang baboy. Ungan, imuhani, brother, sister, sir, ma'am, imuhani. Pero ang giungan puro bato. Ang unod to mas lalong. Kaya ang baboy may sunto mas lalong ng baba. Murag iho ba? Matod pas mananagat nga akong nakaila. Pastor, dili man ko na basta-basta mukha o ng iho o di na maghayam. Kaya doon ako yung mga divers, mga kaisunan while ko nga nag-training ko first aider. Yatong minglabay nga 2022. Usa siya ka divers, mga kaisunan, musalong sa pila ka yupa maisun, makakita di sa mga iho nga pitinagkuha. Pero dili man sila mahadlok mga kaisunan kay ilang magbantayan ang posisyon sa iho. Ingon siya, kung maghayang na pastor, ayaw pautaw-utaw kag patay gud ka. Pero og di na maghayang, mapautaw-utaw po ka kay ang babaan na to ana mas law. Mao nga ang mga divers, mga kaigsunan, kapalo na sila sa simpatiya sa mga isda. Kay magpaisda-isda man po ang mga divers. Di ba? Doon ay mga kapay, doon may antipara. Matulpas pa siya mga igsoon, ilahara ko nung kihatan ng mga iho, pitindag ko O niya, kay kaalam ana, di ba di ay hadlok maganit tag limatok mga igsoon. Una nga nalingaw ko kani adto mga igsoon sa kong kauban, story na lamang ni mga igsoon, pero maunay tinuon nga rila din sa tao. Kung wala kay kahibalos pulong sa Ginoo, magkarak-karak yun ang tao igsoon. Magka-problema. Pero kung doon na kay Ginoo, ang presensya sa Ginoo, may maghari mo, wow, rain or shine, hatagi panahon ng Ginoo. Usa ka na kong insulto nga ang Diyos may pahulay sa usa ka na. Human sa tanan niyang paghago, may pahulay ang Ginoo. Inong dumi. Ikaw o ako, nagkinahanglan kanunay sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon ang Biblia, ayaw ako ninyong tudloe sa akong buhaton. Kaya ang tao mangkus kalibutan, magsigpangayo. Pero, doon ay pero, sige pangayo, pero wala manghatag. Ang atong mentalidad ba? Wala pinagkaroon kapaskuhan? Doon ay mga grupo nga, wala na sa Biblia ng Christmas. O niya, kusog kayo mo daw kung hatagag regalo, ayaw. Wa man lagay ka. Maimpirno pag yun, matod pa. Asa mo ng versikulo kapitulo ha, ng mga tighukom. Ayaw hukmi ang tao pinaagi ni anak. Kay ikaw kung ako ay katungod sa paghukom sa imong isig ka tao, ang paghukom iya sa Diyos, dili iya sa tao. Mahinungdan ikaw kung ako nga nakahibalo sa mensahe sa Ginoo, isir ang mensahe sa Ginoo aron sila mabago ato pangan sa atong Ginoo. Amen ba? Mao kining atong programa, abli ang tanan.
welcome ang tanan. Wala tay gidipinsahan, wala tay gidipigan. Ikaw ug ako nagkinahanglan sa presensya sa atong Ginoo. Adunay mensahe si MF Sensan sa Pili. True yun na si Jesus Christ lang maka ako sa ngay errol mga kaigsoon. Kaya na ay makasul sa tanan nato nga mga needs sa buhay nga siya lang makahatag ka nato og way makasud ato ang mga problema. Kay kung wala mo Ginoo, grabe yun kalisod nato ato maagian. Yes, dili lamang kay ikaw o ako nga nakasinati sa kalisod, even sa mong kinabuhi. Apan diha sa kalisod gitraining ta kung saan nato pag-survive sa kalisod. Ayaw ibulag ang mensahe sa Ginoo, kay diha sa kalisod luyo niya ng tanan, lon kadaugan. Ingon ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 12, bulahan ang tao nga makalabang sa mga pagtingtang o mga pagsulay, kay siya makalabang o makalabang sa mga pagsulay, iyang maangkon ang purong-purong nga kinabuhi ni adtong nahigugma kaniya. Ni adtong nahigugma kaniya. Usbon ko, makalabang lamang ang tao sa problema, sa mga pagsulay, kung ikaw o ako nahigugma sa tong Ginoo. Ni adtong nahigugma kaniya, maangkon niya ang purong-purong nga kadaugan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sister Ma'am, Amang, MF Sensan Sambili. Yes, wala mo Ginoo, grabe yun. Kung wala ang Ginoo, grabe yun kalisod ato maagian. Pero magaan yun tanan na asilon sa ato kanunay. Amen. Dili lamang kamo manakasinati sa kalisod. Dili lamang tanang mga follower sa Sign FM 95.3. Dinis kabukiran sa Bayawan City. Dinis kabukiran sa Baay City. Dinis kabukiran sa Tanhay City. Diin nagasukat ang FM radio ang 95.3 nga naa sa taas. Mismo ang inyong ubos nga alagan, left and right ang problema. Diha sa ministry, diha sa trabaho, tanan abantugan bidang glory, gihanay o gihatag sa Ginoo o gipahimutan ang kadaugan kasiguruhan. Mahinungdan dili ko makapugong sa paghimaya sa tong Ginoo. Dili na ko ikaulaw sa tikong katilingban nga maayo ang Ginoo. Even sa social media, even sa FM radio, gipadako nako ang Ginoo. Dili nako gipadako ang akong kaugalingon. Hinumdumi mga igsoon dinis kalibutan, ikaw ug ako wala tay arang mahimo kung wala ang Ginoo. Apan kung moingon gani ang tao, kaya nako na, kay bright ko, professional ko, kabalo ko. Hinumdumi, pangutan-a ang imong kinabut, asa gikan ang imong kaybalo, asa gikan ang imong gininhawa, asa gikan ang mga butang nga imong naangkon dinis kalibutan. Even ang imong kinabuhi karon. Wow. Ingon si Salmista David, kanunay ko magpagiya kanimo Ginoo, aron ako dili makasala batok kanimo. Usahay magon ang tao astig. Usahay ang tao magharbo. Apan dili na ikahimot sa tong Ginoo. Bulahan ang magpainobsanon, kay siya sa iyang pagkamapainobsanon, ituboy siya sa itakda ng panahon. Manghinaot ko ano na tayo nakatunan. Ingatak na ugapit sa kabutagon nga iyang gihatag. Ang atong oras karon, alas 6:24 naman. Unya doon na tayo mga bulahaton. Unya medyo layo-layo pa akong lakaon. Ako rin yun ang di-enjoy ang akong kinabuhi. Sikat pa kaniya ito.
2009 mga igsoon nahimong katang assistant pastor sa mga kasimbahanan diha sa Bantolinaw. Moingon ang pastor namo kaniadto, Brad, adto ka dito mga birthday, mga simbahan, tuo ko igsoon. Wala ko'y baliban, akong ki-enjoy ang kinabuhi. Nya naman, dili na sugo sa tao, sugo na sa Ginoo kapag wali sa maayong balita nagtos katawan. Hangtod na uli mi sa 2015 until now. Okay, pahimutan ang FM radio. Mahinungdan ikaw o ako, Luzon, Visayas, at Mindanao, ibig sa laing manasod, dinhi ka nagkaila niining mao nga programa. Dili ni akong programa, di ko mo angkon nga ako ning programa, ato aning programa. Dili ko maangkon sa bisan usang butang dinis kalibutan, igo latang gipiyangan kung unsaon nimo pagmanage ang mga butang nga gipiyang sa imong kinabuhi. Ayaw ang kuna igsoon. Ang adunay katungod nga moangkon maulamang ang Diyos. Pag-abot ang mga igsoon. Labi kabhanan ng mga igumahang ng Diyos Ama. Salamat po Diyos sa laing pribilehiyo kay Diyonan ngayon maghihatag ka naman. Salamat po Diyos sa kagawasan ngayon maghihatag ka naman ini mga daw kami. Walay rason amahan na kami dili muhatag o panahon. Walay laing rason o Diyos na kami dili musimba. Diya sa pagsimba sa Espiritu kamatuoran among masinati ang imong presensya. Salamat o Diyos din mga dawa karon sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak sa kumugangan sa tanan namong makaigsunan din sa balon, sa tanan namong makaigsunan dapit sa Pilipinas. Sa akong paglakaw karon ikaw o Diyos bagaw na magaulahi sa paghatod ko mga mensahe sa mga dapit. Salamat o Diyos sa tanang kaigsunan dapit sa Pilipinas, pinanguluhan ni Pastora Efrem ni Akapturan. Sa ilang pagpangandam o Diyos, sa mao nga pagpasalamat nga nakanimo labaw sa tanan na mong mga kaigsunan nga nagpadayon, nga nagpagamit sa imong mga bulatot. Bisan pa man o Diyos, dapit sa banquet, sa pamilya, sa mga Ilig family, pamilya ni Brother Mario Ilig, Sister Roslyn, ba silang mga anak, o sa tanang mga katauhan niya na minaw o nagasunod nining mga programa. I declare blessings sa matagusa. Labaw sa talan sa nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao o sa laing mga nasod amahan. Panalangini o tagwa sila sa tanan nilang mga pamilya. Lamang among buhaton na malipay ka kanamo. Diin sa imong presensya o Diyos, anaa ang kadaugan. Diha sa imong presensya amahan, anaa ang kaayuhan. Diha sa imong presensya o Diyos, anaa ang kalipay, kalinaw, kahusay sa aming kinabuhi. Salamat o Diyos na walay rason na kami dili mo hatag og panahon ining mga tawo karon amahan. Dili ginapos ang imong mga pulong mga mensahe. Kanunay kining kawasnom sa among kinabuhi. Nga maoy mo hatag ka na mong kadaugan. Moy mo hatag na mong kiha o Diyos samtang kami buhi pa ini sa kalibutan amahan. Salamat o Diyos nini mga tagnaa karon walay lain akong gipasalamatan, walay lain akong gipasulugan.
Nabisan pa man sa malapot ka 25 o Diyos diya sa kasagandal. Sa malapot o Diyos sa pizza 30. Sa malapot ka 31 o Diyos uban pa mga schedule ngayon mong ihatag na amo ka anayan na among ibalik o Diyos sa tagbuhin pa kami dinis kalibutan Amahan. Salamat o Diyos sa daghang trabaho nga imong gibiyang kanamo. Amo ning gikalipay, amo ning gidawat na mahimaya ka sa mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa tanan karon nga nagasir o nagapaambit nining mga programa. I declare blessings sa matag usa nilang kamakinabuhi. Nagkinahanglan sila kanunay sa paglaom gikan kanimo. Kaming tanan o Diyos na kinahanglan sa imong presensya. Salamat o Diyos. Inintak na ugapit sa kabutagon nga imong ihatag walay bunong ang akong pagpasalamat pinaagi lamang sa imong pugtong na personal na mo nga magluluwas. Amen, Lord. Amen. Sa samang tagna, sa samang higayon o mga adlaw, doon naman ko schedule alas 7 mga igsoon mo sa ilang sa live. Tungod kay kung mga adlaw tulo ka transaksyon nga akong atubangon. Wala nga ganun na lang yun ako ning gibahig ang panahon. Everyday igsoon ako lang yun nga gibahig ang oras. Ilabi na sa kinabuhi ni Engineer Arthur Pilar Minyo Aloquin. Nagwas sa karon maayo ang buntag kanimo engineer. Sa inyo ang kinabuhi, ang Ginoo magauban mga proteksyon, kita-kita lang ta kanunay sa eksaktong panahon. Inyong ubos nga lagad kanunay sa ko nga nagbahig sa kong oras tungod sa kanagyan kayo mga schedule nga ato karon na di ato pa. So, ang Ginoo mga panalangin kaninyong sa inyo ang kinabuhi engineer. Ubat sa imong pamilya, ubat sa imong mga kaubanan, ang Ginoo makapanalangin kaninyo. Happy Sunday everyone. God bless. Isoon. O sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban taong mga lawa, musayo lang yun ko kay alas 7 doon ako yung schedule hangtod sa alas 10, hangtod sa hapon, hangtod sa siyudad na San Bexon. Una nga, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. At ako sa kanato, dapat kita nagawin mo manage sa oras o panahon nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan sa kalibutan. Happy Sunday everyone. Ang Ginoo magapanalangin, maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa timog persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend Gael Ryan Pagasaon. Ani ano sa inyong ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga amigo, din sa FM Radio sa 95.3 sa Dayat. Sa inyong mga radio, Pastor Sapre Candelario, manamrit sa pag-ingon ang grasya sa Dios kung ang pag-iapit sa mga Espiritu Santo, magauban gikan na inining orasaha, ang atong oras alas 6:32 na sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo.